Praise God. Hello, good morning. Amen. So good to see you, all my brothers and sisters. Although some of our brothers and sisters wala pa sila maabot, but we are so grateful and thankful to God for this wonderful opportunity. Opportunity, of course, with our guest speaker, Amen, Reverend Mario Pistaño. I just want to introduce him. Aron nga ang tanan makaila niya mga higala o mga igsoon. Our guest speaker this morning, ang atong mamumulong mga igsoon, he is our Vice President of the United Pentecostal Church Philippines Incorporated. Amen. Hallelujah. And at the same time, he serves as a bishop of 3 churches, one in Cagayan de Oro City, and one in Davao City, and of course in Panabo City. Amen. And he's been in the ministry for almost 50 years already, if I'm not mistaken. O salamat sa Dios nga kauban nato mga igsoon. So allow me to welcome, let us welcome the man of God. Amen. The unstoppable Super Mario, Reverend Mario Pistaño. Sir. Mayong buntag mga igsoon o among akong kalipay nga nakaanhi ko karon dire. I'm so happy to be with you and to see those happy faces because the joy of the Lord is our strength. Praise God. And the Bible said, serve the Lord with gladness. There is no reason nga mag-uulta, but when we come to the presence of God, we must serve God with all the gladness that He gave to us heart. Good morning. Amen. Wala ba kayo mga kamay dyan, mga kapatid? Amen. So, Pastor Mario, lipay mi kayo nga niya ka sa among taliwala. And without hesitation, you accepted our invitation to be with us this morning. Amen. Og lipay mi nga niya ka karon. Og by the way, unsa may ato, kumusta nga ato ang busy mga kairon, Pastor? Unsa may imong masulti sa imong ka-busy? Actually, we keep on traveling kay mura magluyar ako na asbalay. I am a man of the field. Praise God. I want to be on the field. I want to be with the ministers. I want to be with the soldiers of God. And I want to be a blessing and encouragement in all churches na among mabisita all over the Philippines. Okay, thank you, sir. Ingan na ka-busy ang ato ang Vice President. Actually, he's in charge of almost 1,000 churches in Region 3, sir. 1,200. Imagine the whole region of Region 2, there are 1,200 churches all over Region 2. Yun na nakabisi ang ato ang Vice President, Assistant Superintendent of Region 2. Region 3 rather, Region 3. Og salamat sa Ginoo nga gitagaan ta ni higayon karon. Now, adto ta sir sa ato ang hisgutan karon. Ang topic sa atong table talk about Kristohanong kinabuhi. No, this is very interesting, and in fact, as a Christian, it's a very challenging when we talk about a life of a Christian or Kristohanong kinabuhi. Kay there are sometimes nga natay mga struggles, natay mga pinagdaanan. Now, how to survive in this last days, especially nga naaman ta sa kinabuhing Kristohanon. So, una sa tanan, sir, na ko ipangutanan nimo. Amen. Praise the Lord. Unsa may imong masulti ni ining mga butanga nga kanang usa ka Kristohanon ba? Nga he's been praying for many years for the promotion sa iyang trabaho o niya healing sa iyahang sakit, gusto siya blessings. Apan ang nahitabo hinuon, instead nga naa siya panalangin, wa may noy panalangin.
instead nga ma-promote siya, na retrench may noon. Unya yang negosyo nagkahinay may noon. So, unsa may imong masulti niini sa kinabuhing Kristohanon nga naa sa struggle niining mga butanga? Actually, ni atong pagpangalagad, nagadepende na unsay plano sa Dios sa atong kinabuhi. Pero most of all, dunay awit sa unang nga karaan. I beg your pardon, I never promise you a rose garden. So ang buti pasabot, wala mag-promise ang Ginoo good life. Tanang butang nga atong gikinahanglan, tanan atong gusto, God will provide. Ngani ingon siya, if you want to be my disciple, take up your cross and follow me. Nya ingon siya, agi mo sa dalan nga superhighway. Sigpit. Amen. Sigpit nga dalan. Kay ang lapad nga dalan nagpaingon sa pagkalaglag, ang sigpit nga dalan nagpaingon sa kinabuhi nga walay katapusan. So, unas tanan, dili kita maglibog lang ta ngano nga we are asking for blessing. Ngano pa man mo abot. You need patience. Right. Praise Patience God. lang yun. Amen. Oh. Unya, susihon man sa Ginoo ang motibo. Ngano ngayo man kaana? Diba? Ngano ngayo man kaana, God? Oh. Motibo man gyud importante gyud. The reason behind in everything you are asking from God. Kay si Judas bitaw, samtang huwad ni Magdalena, ang perfume nga purting mahala, miingon siya nga, pagkasayang ana, mahal kay na nga perfume, kung gibaligya na, unya ang halin, ihatag sa mga kabos. Mapuslan pa. Oh. Pero, gisulti to ni Judas, kay siya may tigkapon sa kwarta. Ang buti pasabot, nga kung ibaligya itong naa sa iyaha, anagi siya makurap dito. Right. O, di ba? So it seems to be nga maayo kung atong tan-awon sa gawas, pero ang Ginoo man gyud nahibalo sa ato Amen. gyud nga motibo. Praise God. Kami gibless mi sa Ginoo dili for 5 years. Kay ang Ginoo nagaingon, ang sanga nga nagpabilin sa punuan magabunga og daghan og iyang pagahinluan. Amen. So we need to abide, the branches abide on that tree. Nga iyan ang hinluan. So wa ko mahibalo, kanus amo abot ang blessing sa inyo. O ayaw lang pog kasina ang uban, maupay pagpangalagad, miuswag. Unya kita nga murag, Dugay na. gitubuan nagsisis pagpangalagad. Wa mangyapon, dili man na mao ang sukdanan, may igsuon. Okay. Learn to be contented. Kung sa'y gihatag sa Diyos atua, ingon si Paul, makakaon lang ka, makainom, makabiste, igo na. No? So, daghan man gud ta gipangandoy nga murag saylo pa sa atong ulo. Nga kundi ihatag sa Ginoo, mangluod ayon ta. Oh. So, it need times, it need patience. Prove yourself. Prove yourself. Kaya ang Biblia nag-ingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things nga imong gikinahanglan shall be added unto you. Amen. Prove yourself. Kasi nakatog Jollibee. Kasi nakadala sa inyong apo. Di man na mamilig pagkaon ang apo sa Jollibee. Kato man duaan. Right. Sa duaan na sila dito. Unyag imong paliton, moingon ang in charge, dili man ni na mo baligya, ma'am. Palit sa kag value meal, unya ang resibo dala adere, kay kini ihatag dere sa imo. Sumorder sa ka, value meal, chicken joy, spaghetti, o unsa worth mga 200 or 300, taga ang kag resibo, adto ka sa in charge sa dulaan. Ma'am, di ara. O dong pamili unsa imong gusto. Mili atong apo kini akong gusto.
Ma'am, 20 pesos lang ibayad, anak. Ambot ipasabot, you cannot enjoy those things not unless you will order for a value meal. Amen. Ang blessing sa Ginoo ayaw nag-unaha. Kay pakapin raman na. Right. Unaha sa ang gingarian sa Dios. Amen. Oh, Praise God. idugang raman na. O, ang uban, unahon ang gingharian, o unahon ang pakapin, mga kaigsunon, magkalayo kas gingharian sa Dios. O, seek ye first. So laktod pagka-istorya, Pastor, nga in spite of what you have been through, grabe imong struggles, all the pain, kay expect kag blessings, and then all of a sudden, why blessings? Ang bottom line sa imong statement nga, paabot lang. Abot lang. Paabot lang. Di po ma-discourage. Di ma-discourage. Ikaduha po, usay i-consider lang nato ang kwarta mo ay blessing. Wa ka magpasalamat na kay asawa. Amen. No? It's a great blessing. And the Bible said, and the Lord brought Abe to Adam. Salamat mo, nga doon ay bana. Nayuban niya, natiguang dalagan. Wag haboy bana. No? Murag nakapokus tag kwarta ba? Nga kung way kwarta, way blessing. How about your breath? Praise God. How about the forgiveness of sins? How about the salvation? It's a lot of things you should be thankful. Praise God. Kanang mga salapi, mga kaigsuunan, mo ni akong gisulti, mga pakapin na lang na sa ato. Dili, if you make it your target in life, kanang kwarta, the more kang malayo, mabugnaw sa Ginoo. Amen? Ingon ang Ginoo kang Solomon, pangayo, sumala sa imong gusto. Ingon si Solomon, daghang kay kog tao, Ginoo, dako kay kog gingharian. Give me wisdom. Ingon ang Ginoo, tagaan kag wisdom, og wa ka mangayog bahandi, tagaan ta kag bahandi. Tagaan ta ka sa tanan nga mga bahandi nga imong gikinahanglan. Pakapin ra lagi na. Seek ye first the will of God, and all these things shall be added unto you. Wow. Ingon na mga igsoon, no? Amen. Unahon lagi na to ang Ginoo niya. Na panahon nga ma-delayed man, di lang ta ma-discourage. Di lang po ta mahisa sa uban nga nakauna na. Kaya ang Ginoo, dili man siya ingon nato mapalabilabihon, fair man ang atong Ginoo. So stay calm, stay faithful, and stay focused until the coming of our Lord Jesus Christ. And what I bow, amen, someday, somehow, along the way, as we continue serving the Lord, as what Pastor Mario said a while ago, nga i-bless ra gyud ta sa Ginoo. Pailob lang ta sa panahon. O di lang po dahil yung tamang lood. Kaya ingon pa niya, ang atong asawa, blessing na na. Natay ginahawa, blessings na na. May tagunahuna, blessing na na. Tanan ang uban diha, mga igsoon, nagdadaan na og sako desluyo. Wa na sila sa maayong pangunahuna. So blessings na ni. Napasaylo itong sala, blessings na ni. So to God be the glory. Amen. Amen. So, ingon nga Kristohanon usahay, Pastor Mario, naipanahon din na to matag-an nga, nagipanahon nga, ang asawa ray ma-convert. Napoy panahon nga, there are sometimes that only the wife is in the Lord, has been converted diha sa Dios. Unya ang bana wala. Likewise also, opposite, napoy panahon ang bana ra. Napoy panahon nga ang mga anak ra. But grabe ang ilang struggle, Pastor. Kaya ano, musimba sila, kasabaan sa bana. Lutuson sa bana. O musimba ang bana, kay asawa, mga lagad sa Ginoo, lutuson po sa asawa. O ang anak ra pod ang nangalagad sa Dios, na ginikanan mo lutos. Mingo mo nang muuli gani kaning mulakaw gani ka. Pag uli ni mo, ayaw na kong ilang amahan o ayang inahan pod. Ayaw na pog ilang inahan. O niya nahitabo na sa katbalugan nga ang bana gisunog niya ang sanina sa asawa. Naun sa may imong ikasulti niini nga aron makasurvive ba, makapadayon sa pag-alagad sa Dios,
nga naay bana wa ma-convert, asawa ra, pero grabe ang struggle sa asawa. Napoy bana ra na convert ang asawa pod o maupod ang mga anak, so may kasulti mga na, pastor. Ang Ginoo nagasaad gina siya. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, kauban sa pamilya. God is interested with family. He saved Noah and his family. 8 sila. God saved Lot and his family. God is interested with a family. So, kung bana ang na-convert o bisang kisay na una na-convert, it's a part of the process. Part of the process ba na? Yes. They will not be converted until someone is praying for them. And don't force somebody to be saved. Muingon madeng bana, di nagyo ka kadulog na ako ba? O asawa ba? Di gani ka magpabautismo, bahala ka, di hara ka sala. So, ingon ana nga paagi, murag, kita ba, di atas panahon nga, we want everything to be done instantly. Quick generation. Oh, quick meal, quick, na ba? Oh, we want everything to be done instantly. Oh, gusto ta mo inom og apple, ay apple powder. Gusto po ka mo inom pineapple, na pineapple powder. Gusto kag bata, na baby powder. No? Ayaw na lang nagproblema ha. Just believe God. Pag kinabuhi lang matinud-anon diha sa Ginoo. Amen. Ano? Kung ba na mupugong nimo, ay na lang pangisog. Nidong iampo takasan ta magsimba ko dito. Oh. Asawa nga mo biya. Bisang why ba na siguro nga patyon ka kay misimba ka? No, hudlukon ra man kana. Why pagpangalagad nga walay hulga? Si Daniel gihulga sa leon. Amen. Ang tulo ka mga Hebrews gihulga sa kalayo. Right? Ang iglesia gihulga sa kalibutan, Right? sa unod. Yes. So, things of life. Naagyod na ipaghulga. Kay unsaon man nato pahimong champion kundi ka muaway. Amen. Diba? Unsaon nimo pag-angkon sa blessing kung way pagsulay? Right? Oh. Nakadala og blessing sila sa gikan sa promised land, pero naay daghang mga higante dito. So don't ever expect nga may blessing ka nga hadlok kag pagsulay. Di gyud ka kapasar sa eskwelahan kung di ka iagig pagsulay. Amen. Klase-klase na. So masubo man ta, but di man ka dapat masubo nga wa makabig pa imong bana o asawa. Just pray. Pray. Pray lang yun. Unya ayaw pugsa. Naay membro nga yang bana may igsuon di gyud makabig. O yang iaway, yang mugutan, iyang pangluuran, nagpabautismo ang bana. Oh. Lipay kay siya. Pero he was a baptized with sinner lang gihapon. No? Kaya napugo, sir. Napugos man lang siya. Tanang butang nga pinugos, wag ayo. Ayaw pugsa. Ayaw niyong pugsa. Oh, muhalok kas babaeng dili mo rape man na. Di ba? Oh, pugso nimo nang butang nga di pa mo man usahay ang atong mangga aslom bisag hilo kay gipugos man na gikarburo. Oh. Oh. So, tamis ang bunga nga nahinog sumala sa kabubuton sa Ginoo. Amen. One more. Ang inyong bana, inyong asawa, mura mo si Samson, nagkig-away sa leon. No? Napatay niya ang leon. Unya, pag pila kadlaw, may balik siya, gikan sa leon, nakakuha siya dugos. Imposible na. Kay ang dugos, makuha ra na diya sa bato, o kaya diya sa kahoy, pero kadto sa tiyan. Ang but ipasabot nga katong mangtas, katong maisog nga leon, dito pod nagagikan ang blessing.
Kanang imong bana nga mangtas, pag makabig na, mo testimonyo na, di ka man, mudayog ibi, mudayog hilak. Right. Oh, paabot lang ta. Ayaw lang yun pagbutang og panahon. Ginoo, di gani ni makabig, uban na lang po na ako sa kalibutan. Ayaw. Okay, so, buot pasabot, sir, nga, ampo lang yun. Ampo, o niya, di lang po na to pugson. Kay, di tami ingon nga, di ka mga lagad sa Ginoo. Ako na lang po kang kuyugan. So, it takes patience and understanding to convert somebody ngadto sa Ginoo. Unya, di po na to sila pugson. Kay kinanglaman tayo freedom, adun naman tayo free will, as what Pastor Mario said a while ago. Nga, relax lang. Kay, ang Ginoo, He loves family. Ang converted na Ginoo sa pamilya, siguro di papanahon, pero at the end of the day, you will appreciate the hand of God is working in your family. Ana man na, basta pailob lang ta sa panahon, o di lang po na to pugson. Ampo lang ta. Amen. Sa diha sa bulaton sa Ginoo. Okay, wala ba kayo mga kamay dyan? Praise God. What a word of wisdom. Amen. Sa ipod, pastor, na ipanahon ba nga how to deal with school activities, work, nga during Sunday? Kaya kasagaran mong good, makaingon, dili sa akong kasimba, kay na ako'y trabaho, nag-outing me, nag-team building me. Di ko ka trabaho, adi ko kanto sa school, adi ko kanto sa church, kay conflict sa akong trabaho, nami exam, o niya, muni, bla bla bla. Successive na ba? Unsa na to pag-deal, ingon nga Kristohanon, nga maka-survive ta sa pag-alagad sa Ginoo, in spite nga naatay trabaho, naatay eskwela ta, pagbisan pa sa atong pamilya. Nakahinomdom ko sa usa ka pastor nga dunay membro nga musimba nga panagsalang tungod sa kalayo. So miingon siya, magpuyo na lang ka, magtukod na may bakante lote, maghimo kag payag diha. Diha na lang kapuyo para masayo na kay nagsimba. So miabot ang Domingo, pila ka Domingo may igsoon, wa man mo simba. Miingon ang pastor, wa man kay simba. Siya madungog naman pastor, imong wali. So lakton pa kasulti, sir, if there's a will, there's a way. Oo. Kaya kana gong tao nga dili gyud hinimba, di gyud na hinimba. Anak gina siya, nabantayan na ako na sa una pa may igsoon. Ang taong hinimba, bisag unsa pa na mga babag, simba gina siya. Amen. Simba gina siya. Pananglitan, nanrabaho man ta, ang atong amo, unbeliever. Ingon siya, trabaho karong Domingo. Explain daan. Sir, musimba ra bagyo kong Domingo. Ako kung musimba kag Domingo, wala ka na trabaho. Tanggalon ka, tanggalon ka. Mura gud ni Daniel. Kaya miingon ang kuan nga, mukaon mo, aning pagkaon sa hari, kay pila ka adlaw, ipresentar mo sa hari. Ingon si Daniel, wa ra bagyo ko magkaon sa pagkaon sa hari, kay mga dinuguan man na. Di ko mukaon ana. Taga limig prutas o gulay. Gihatag sa iya ha. Pagkaon lang na, pinagis pagkaon, mailhan ka kung iya ka sa Ginoo. Wow. Pinagis pagkaon lang na, mailhan ka iya sa Ginoo. Ang mutambong ta dito, na nag-birthday, may mas lang, uy, si Pastor, Pastor Ernie, ayan ang taga dinuguan. Kaya naibalo man sila. Kaya Kristohanon. Then speak for your faith. Oo. Kung di ka niya dawaton, malipay ang Ginoo niya na. Kay gitanggal ka tungod kay wa ka mo simba. Simba ka. May nangalagad ka sa Ginoong matinadanon. Nagtuo ka mo nga ang Ginoo mahiubos nimo anang gibuhat nimo. Dili oy malipay siya. Kay you glorify God even with your time. Wow. No?
So, di man ta makadawat anak tanan, di man mi pwede, bisa magwali mi nga, tanggal, bagsak kay bagsak. Oh, ang uman di man kadawat anak. But if you are decided, determinado ka, that you will live for God, you will honor God in your life, don't you think God will just forsake you? The Bible said, mga kaigsuunan, kang Enoch walk with God. Ano na? He did not say that because God took him. And before God took him, he left a testimony that he pleased God. Malipay ang Diyos sa imuha. Unya, kanang mga unbeliever, actually, you are like Joseph in Egypt. Potiphar house and farms were blessed because of Joseph. Gipanalanginan ng inyong kumpanya, imong amo, because of you. Una, dili ka maliit og trabaho. Right? Bisag maliit ka sa simbahan, pero trabaho, di gyud ka maliit. Ngano ba yan na? Oo, di gyud ka maliit sa trabaho. Ikaduha, wa kay bisyo. Ikatulo, matinumanon ka. So you are a great blessing even with those people who are unbelievers. So, it's just a matter of challenge and a matter of determination. Kung patrabahoon yun ka, una, ingnan yun nga dili, pwede. O kung magpabilin ka, magampo ka sa Ginoo, Lord, taga ikog laing trabaho. Wow. Taga ikog laing trabaho, Ginoo, o kaya, taga ikog pabor sa akong amo, Ginoo. Wow. Don't make it always a reason. Di ko kasimba kay na ako'y trabaho. Di gyud ka kasimba hangtod-hangtod. Right. Oh. Wow. Ag pagsimba baya, kagutom na. Mianhit adiri kay para makakaunta, di ta mapas mo. Kung wa kay simba, pas mo jud ka. Oh. O kang makapas mo ka, magkaluya ka. So, always consider as what David said, I was glad when they said unto me, let us go unto the house of the Lord. Wow. Wow, kanindot sa tubag ni Pastor Mario, no? Nya, atong sultian ng atong employer, nga, ma'am, Kristohanon man ko. Kung dili man gani siya musugod, kay putbolon kita, magampo, ta sa Ginoo nga, Lord, tagay ko laing trabaho. Kay gusto magikong musimba. No, di ba? Gusto magikong musimba. Kay usahay natay pangayoong nga butang, pero halayo sa atong mga buhat. For example, mutikag board exam. Ang abi nimo kanang uban nga mutikag board exam. Magsigig adtog Santo Niño, sigig panguros dito kay gusto mo pasar. Kay usahay unahon na tong review din to kapasar. Kay nga naman nauna naman na to ang butang sa kalibutan kaysa Ginoo. Mo nang ingon Ginoo, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. So, nindot kayo, no, nga, ingon na, yan na, ikaduha, napot tayo Wednesday. Na tayo cell group. Ano na tayo Friday prayer meeting. If ever nga mura, ga-adjust pa ka, di ka kapanahon sa adlaw sa Domingo, kaya nangita pa kag-employer. So, naman tayo Wednesday Bible study. We have Friday prayer meeting. We have cell group and home Bible study. Maningkamot, kaya nga naman, kay ingon pa sa ato ang guest speaker, ingon pa ni David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Amen. Kay unsa ra ganito ang gidid-an sa Ginoo sa pagsimba, pastor? Katora mga patay, di nakasimba. So, ang pagsimba. O kanang mga bedridden. Kanang bedridden, gusto gyud kay magsimba. Katong wa pa mabedridden na, di gyud mo simba, di ba? Magsigig hangyo nga itulak di akong wheelchair be. Kay mo simba ko. Nga tunga sa unang wa pa mag-wheelchair may ekson. Tuwa ka lunes gaysano og isim. Tanawa ra. Ang mga bedridden ni noon kuno gusto mo simba. Kato hino mga dili bedridden, dili noon manimba. Ay di na tuwaton nga mabedridden pata. So, what a message. No nindot kayo kay ang pagsimba ingon ang Hebrews 10:25, not forsaking the assembling of ourselves together. We are mandated by God to go to church. No, we are mandated by God at least once a week. Amen. How can you survive spiritually
without going to church? How can you eat the spiritual manna without listening to the preaching, amen, of the Word of God? So meaning to say, if we want to survive in these last days, come to church every Sunday morning or Sunday afternoon for our spiritual survival. Kaya nga naman, ingon patasan ni Pastor Mario nga, ang patay ramang gidi ay mo gididaan sa pagsimba. So, mientras buhay pa ta, manimba ta. Amen? Ang tanan ingon, manimba. Wow, palakpakan na itong Ginoo. Now, Pastor, ingon nga nangalagad ta sa Ginoo, gusto maginato nga maligon ta. Gusto na to madasig ta. Gusto maginato nga mapuno ta kanunay sa Holy Ghost. Na unsa-unsang paagi sa atong pagpaningkamot kanamo gyud panahon nga mangita tag trabaho. Unsa na to pagpaagi nga madetermina to o mahibaw-an nato ang kabubuton sa Dios. Mangita tag bana o mangita tag asawa. How we know the perfect will of God for that person? Sa babae man o sa lalaki. Unsa man nato pagkahibalo nga perpektong kabubuton sa Dios sa trabaho, sa negosyo nga atong i-engage, sa bana nga ato ang pamanahon, sa asawa, o sa unsang mga butang sa atong kinabuhi. Kay, di man ta gusto lagi, Pastor, nga mabackslide ta. We want to know the perfect will of God sa atong kinabuhi. Sa mga asawa, mamana, magtrabaho, magnegosyo, kaya daghang mga negosyo hinoon nga, di man kamuto sa Ginoo, na-bankrupt hinoon. So, unsaon na to na pag-determine, Pastor? In all thy ways acknowledge Him, and He shall give the desire of your heart. Wow. So there must be a relationship between you and God. You ask God for guidance, and the Lord will give the desire of your heart. Wow. No? Bible said, "Blessed is the man who walketh not on the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sit in the seat of the scornful, but whose delight is in the law of the Lord, and in His law he meditate day and night." So, kinsa day mabulahan? Kadtong wa maminaw tambag sa mga dili magtotoo. Right. Og wa magtindog sa dalan sa mga makasasala. Right. Og wa maglingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. So tulo ka butang, asa ka naglakaw, asa ka nagtindog, o asa ka naglingkod. Oo. Likaya ng mga butang nga ang mga tao nga imong kauban dili makahatag og blessing, guidance sa imong pagpangalagat. Sa diha bulahan ang tao nga na blessed is the man katong isa, but whose delight is in the law of the Lord. Yes. And he meditate Day and night. day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, which bringeth forth fruit in season. His leaves shall not wither, but whatsoever he doeth shall prosper. So, everything mga kaigsunan naa sa ato ang relationship sa Ginoo. Kung doon na tayo maayong relationship sa Ginoo, of course, dili gyud kagihan sa Ginoo sa kapakyasan o unsa, He will give you a blessed life. Oh, sa negosyo, praise God, iyan po sa Ginoo. Wherever there is a need, that is business. Right. No, kung asa ang pagkinahanglan, mao man ang business. Sa atong marriage life, sa mga nagplano o magninyo, God will give the desire of your heart. Oh, kay kini mga babae, daghang kay criteria, tall, dark, handsome, rich, house and lot, my car. Ang mga babae man na, daghang pangandoy. Kitang mga lalaki, wala man. Mudawat malantag bisag kinsa. No, importante ginato guidance sa Ginoo. We have been traveling throughout the Philippines. Og naminaw mi GPS. Mao na instruction nga gikan sa satellite. Dito mi Nueva Ecija ga drive mi may igsoon.
sa usa ka sakyanan. Upat ka oras una ko nakagawa sa Nueva Ecija og milusot ko sa Tiplex. Kay ang guidance usay sa GPS pataka man lang. Right. Turn right, turn left, in 300 meters you will arrive. Pag-arrive na mo dito, dead end, niya, puro kasagbutan. The best instruction is always from the top. Wow. Amen. Obey God's instruction. It's from the high. Wa masayop si Noah sa pagbuhat sa arka. He did it according to the word of God. Wa pa kay bawo si wag measurement, wala pa nang mga level o unsa. Minaw lang siya sa Ginoo kay wa pa siya ka eskwela how to build a ship. He just listen to God. So sa ato lang mga kaigsunan, the only way to talk to God, listen to God, read your Bible. Basagin ang mga Biblia. Kaya ang Ginoo nagaingon, the word of God is life and spirit. Maghatag na guidance sa tuwa. Okay. So, ang but pasabot, Pastor, every time nga gusto ka mo engage yung business, gusto kang manrabaho, gusto ka na kay kwaon nga butang, or mga sawa ba ka, o mamana, but pasabot ba nga, una sa tanan, you have to acknowledge God. Una sa tanan, imo di ay kunong sultian ang Ginoo. Lord, imo ba ning kabubuton ni siya Ginoo? Kay kung dili mo gud kabubuton sa Ginoo, sa tibuok natong kinabuhi magantos gid ta. Because it is really contrary to the word of God. Kay daghang mga Bible scholars nag-ingon gyud nga ang tao nga mo engage sa kabutang nga di gid kabubuton sa Dios, you will suffer all the consequences of your life. Why? Kay nga naman tungod kay wa di man kabubuton sa Dios. Pero salamat sa word of wisdom sa atong guest speaker nga first and foremost, we need to acknowledge God. No? Atong ina ng Ginoo, Lord mo ni akong gusto Ginoo. Lord mo ni siya Ginoo. Ayaw tanawa ang imong makita sa imong mata. Kung dili, kanang iya sa Ginoo. Kay it seems like nga ang imong kabubuton, dili man ang kabubuton sa Ginoo gyud. Ang iyang kabubuton mo matuman. Muna ingon ni Jesus, not my will, but let your will be done. Now, Pastor, palalitan, mabuhat ginatong dili kabubuton sa Dios. For example, kanang gitawag ba nilag permissive will ba? Kaya doon na may duha ka klase nga will, perfect will. O ang permissive, kanang napugos na lang gid ba? Kaya namugos man ka, di gihatag sa Dios. So, unsa may atong buhaton kay permissive man? So, nag-antos ta kay permissive man. Unsa may atong buhaton nga aron nga makarecover ta, aron nga mabalik ta diha sa kabubuton sa Dios. Naman tayo mga anak nga di gyud matuman. Ingnon nga ayaw paghubog, maghubog man gyud. So ang mahitabo sa ila, barumbado ang ilang kinabuhi. Kay ang amahan ginikanan, gusto gyud nga ang mga anak magkinabuhi ba nga Magkaayuhan. sa kaayuhan. Oh, di man mo sunod. Dios di man mamugos. Mao lang nga kaayo sa Ginoo. Right? Kay di gyud ang Ginoo mamugos. Kay kung atong tan-awon mga kaigsunan, ato naman nakita when it comes to gani relationship na ay mga bana o asawa nga naminyo og unbeliever o unsa pa, no? O kaya naminyo pog bana asawa nga ingon ana may igsuon. Makita man nato, primero lang simba, mag-away na. Ako, simba ko Pentecostal, ikaw. Ato pug ko sa akong simbahan. Right? So, problema na. Oh, muawit ang asawag Amazing Grace. Niya, ang anak may igsuon, maminaw. Awit og Amazing Grace. Muawit na pug Ave Maria, kay naaman iyang papa. So, makita na ito bang consequences that you yourself will suffer. Every time you disobey the will of God, there is always a consequences. Na may membro sa church, na minyo gud siya unbeliever. 15 years una siya balik og pangalagad, nadala niya ang iyang bana. Pero sa taas nga panahon. Now, di lang po nato na mahukman, kay we'll never know what is ahead. Right.
Di gyud. Si Naomi bitaw, kung wa mabackslide sa Moab, di man mada si Ruth. Right. So, bisan sa imong kapakyasan, doon ay buhaton pagyapon ang Ginoo nga ipakita Wow. nga wa ka na biyahe. Wow. Wa ka niya biyahe. Praise God. So lakton pagka-istorya, pastor, nga bisan tuog napakyas ta, Ang Ginoo. wa na to makuha ang kabubuton sa Dios, pero padayon lang. Oh, yes. Kay dili pasabot nga nahuman ang atong sugilanon. Tama. Napatay paglaom niya ng mga butanga. That's right. Okay, palakpakan na itong Ginoo. Wow! Amen. Nakaikadugang pa pastor ni aning atong gisgutan? Mga kaigsunan, maura gyud ni. Every one of us has its own life story. You can make it good and you can make it bad. And you will be remembered the life that you have spent here. Mao nang si Enoch, he was remembered before God translated him. He left a testimony that he pleased God. Nga ang Dios na himuot diha kaniya. Mao nang pautana nato pod, what testimony will you leave behind? Kung sugod ka na sa pagbiya nining atong kalibutan. How would you want to be remembered? Praise God. Mao na nga focus na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Don't judge people nga ingon tawa na gyud ay kaluwasan. Kay we'll never know. Nabitay ng utana sa ko backslider ba ni pastor ang kanyang atong serbisyuhan ron. Oh. Nya. Pastor, pwede mo hangyo ayaw na lag hisguti. Inko ay nagkabalaka. Kay sa iyang pagka-backslider di gyud na tumahokman. Kay basin ang iyang espiritu nakigsulti sa Ginoo. Right. Ang Ginoo ra bagyud maluoy ra bagyud ang Ginoo. Amen. Mao nang Biblia nagaingon, wala niya buhata ang angay sa atong sala. Sama sa amahan nga naluoy sa iyang anak, mao man usab ang Ginoo naluoy sa tanang may kahadlukan. Wow. Og nga hinumdum siya sa atong kahimtang nga kita mga abog lamang. Wow. Psalms 103. No? Basa niyo sa whole chapter. Mao na nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, bisita ra taning kalibutan, enjoy your life serving God with your family, mga kaigsuunan. And don't focus sa mga tao nga dili blessing sa imuhang kinabuhi. Go forward, straight forward. Praise God. Doon ay Praise panultihon ang mga Arabo. If you will throw stone on every dog that barks on you, you will never reach your destination. Right. Kung maglakaw ka, nga sigihan nimo bato ng mga unggoy, dog? Iro. Ay, iro. Sigihan nimo bato ng mga iro nga Sigpaghot. sigpaghot nimo, di kakaabot sa imong destination. Right. So make on focus na. We are going home. Amen. Remember that. We're going home. Hallelujah. We're just visitors, Wow. tourists in this world. If you are a tourist, enjoy the view. Enjoy the tourist attraction. Wow. Don't fight and quarrel with people. Yes. You will not enjoy your vacation. So in this life is your, enjoy life with your family. Don't talk bad. Wow. Ang Biblia nagaingon, he that keepeth his mouth, keepeth his soul from trouble. Amen. Amen. Enjoy life. Serve the Lord with gladness, my son. Pray for them and do your best para sa atong Ginoo. Kay may panultihon, we shall pass this world but once. Any goodness that you can do it now. Any kindness that you can show it now. For we shall never pass this way again. Wow. Praise the Lord. Amen. Amen. So, Pastor, nindot mo ta kayo ipadayon, but we are running out of time. So, what will be your final message to CEC Church? Amen. It's already 10 in the morning.
So, what will be your final message sa pagkinabuhing Kristohanon nga inspired sa mga grabing pagsulay sa kinabuhi? Pakapadayon gyud ta kay nga atong target man gyud langit man gyud atong target. Kay nga na Biblia, in my Father's house are many mansions. All right? Every journey ends at home. You are never at home. You have never done your journey not unless you are home. Jesus said, in my Father's house are many mansions. So padayon ta maigsoon, kisa may nagplano mo adtog Amerika? Plano Amen. lang ba? Amen. Gamaya ra ba nang You cannot go to America, Canada, or anywhere, any country of the world, not until you will pass their embassy. right. So you go to U.S. Embassy, Canada Embassy, or any embassy if you are interested to travel on that country. Once you go to America, you learn the American people. You will go there and you learn their language. Right. Oh. So once you go there and then you're approved for a visa, go buy a ticket and goodbye, Cebu. You're going to America. Hallelujah. You go there because of an embassy. You cannot reach there without visa, without approval from the embassy. And sad to say, for 20 years, our applications are always turned down. Praise God. Now, one thing more. The church is heaven's embassy. Wow. Praise God. The church is heaven's embassy. Oh. And you cannot go to heaven without passing the embassy. Amen. Wow. Praise the Lord. Once you go to embassy, present your genuine document. Amen. Do you have birth certificate? Yes. Are you married? Yes. Give me your marriage certificate. Do you have properties, lands? You have title certificate? Yes. Present it. Do you have death certificate? My goodness. Still working on it. So, present document that is genuine truth. In going to heaven, you've got to know the truth. You must know the greatest commandment of all. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Wow. Praise God. You must repent. You must be baptized. You must receive the Holy Ghost. You must live a holy life. And you must serve God faithfully. You must learn the attitude, the language of heaven. That's why we speak in tongues. We cannot express the joy unspeakable, full of glory with our mother tongue. Yes. Praise God. We need to express it as the Spirit gives us the utterance. So, lahat ng pupuntang langit, pakitaas ng kamot. Amen. Very good. Na may magtaas, asa din sila paingon. Hallelujah. And before I close, you cannot go to heaven without passing to this man. Hallelujah. Oh, he is the consul of the embassy. Praise God. Lain lang ito Apollo Kibuloy, kaya tibo kalibutan man to. Kaniya, way taga Cebu makadtog langit kundi mo agi niya. Nga naman, he will teach them the steps or requirements of how to be saved. Amen. Oh, Pastor, imo na, okay, you need to repent. You believe in one God, be baptized in Jesus' name. Siya may muhatag o instruction. So, why makatog langit kundi mo agi ni Pastor Boy? And what a great privilege. The Bible said, we are the ambassadors of Christ. Amen. Wow. Clap your hands to the Lord. Amen. Shall we all stand together and let us magnify the King of Kings and the Lord of Lords. Come on, somebody. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Amen, Sir Mario Pistaño.
Amen for this wonderful opportunity. Nindot kayo mga igsoon sa atong Table Talk, Kristohanong kinabuhi o pinaagi niini na enlighten ang atong unahuna, atong mga kasing-kasing